nawaton, nawag ko kapitan karon. Ay, bisa ka sa tama ka, Superman. Dili man ko, kinsa lagi nag-deliver ini. Ako nag-deliver lagi, ana. Ikaw lagi mo. O di ikaw ay nagyay ini. Ay, dili, ako tagiya na, sir. Naunsa mo rin una-una, sir. Ayaw, bagaan na, sir. Ikaw, nagawan ko purok. Sir, ako sa parcel, sir ba? Kay, kuhaon gini mo ni mong parcel, sir. Kay, dili ni pwede, kay kami madaotan ni, sir. Kami labutan ni mong parcel, imo mo ning order. Sa may, kuha na mo, ani. Kuha na, kay, di mo na maayo ng ato diha. Kuhan, labot na to, ana. Sir, esak lang ko, sir. Kaprihansan ako, sir. Imo ginang kuhaon, sir. Kay, imo mo nang mabrihan, sir. Di na pwede mauli, sir. Oy, sir. Uli, sir. Oy, sir, unsa man ni, sir? Na, wagi ko kay baluan na, sir. Kay, Igor kami nag-deliver na, sir. Wala, ikaw mo ba may labot na? Igor kami nag-deliver na, sir. Ano na mahimo, sir? Ay, dili. Imo na tapalan, sir. Ay, dili na pwede, sir. Pila rin amuha ng parcel, sir. Wala may kay baluan na. Igor kami nag-deliver na. Kinsa may nag-deliver ni, sir? Ako. O di ikaw may tagiyain eh. Ay, dili. Ako tagiya na, sir. Naunsa mo rin kung nahuna, sir. Ayaw, bagaan na, sir. Ikaw nag-deliver, ikaw may tagiya. Igor ako nag-deliver na, sir. Pero dili na mo. Pwede ka mo ato sa... Kagawan ko spurok. Uy, wako'y labot o kagawad ka, sir. Ako, Igor ko nag-deliver na, sir. Mahal presidente sa purok. Sa gitna ng daan. Napakukala ka. Dili, ayaw pag inisok, sir. Kay Igor mo nag-deliver. Mo ko'y labotan na, sir. Gusto ko sa man ako niyo. Pwede man mo na ireklamo, sir, dito sa... Dili lagi. Pwede mo na ireklamo dito sa mong office. Kayo sa kuha, kay Igor ko nag-deliver na. Kung saan naman, kasi pag-isip na ko. Brian! Binuha mo yun dali. Sakit pa muna ako. Kung mo rin nawaton, nawag ko kapitan karon. Ay, bisa ka sa ta mag-abot, sir. Tubangon ta ka. Huwag mo ko'y labot, ana. Asa ta mag-abot? Oh, bisa ka sa ta mag-abot. Kapitan. Tubangon ta ka, kapitan. Ikaw Kaya madlo. ang imo ang mga deliver, di mo ko ni mau scam, mo ko ni scam. Dili lagi, sir. Kay Igor ko nag-deliver na. Huwag ko'y labot, ana. Helmet akong gi-order dili kalderong. Sos ginoko. Umahog yun. Oh, Huwag mo ko'y labot, ana, sir. Huwag ko'y labot, ana. Igor ko nag-deliver na. nana kapitan karon nagtawag na ko, nana padulong. What's your problem? Ayaw katawa gani. Ay, katawa. Sige. What's your problem? The problem is, mo ni problema kap, kani kapo, helmet akong gi-order kap, helmet. Ang niabot sa kaldero, ako yung business oh. Tubag. Kap, huwag mo ko'y labot, ana, Kap. Kay, pwede man siya mo reklamo, ana, Kap, dito sa main, sa office. Na mo kay kami, Igor kami nag-deliver, ana. Ikaw may nag-deliver, ikaw may tagiya. Ay, dili! Ay, yung malay nang imuwad. Ayaw pag-anawad. Igor ko nag-deliver, anawad. Pwede mo reklamo, ana. Si kapitan, Mas kapitan! desisyonon. Si kapitan pa desisyonan diha. Basta... Calm down. We can settle this. We can settle this. Settle this. Kusga ba? Kusga yung tingog. Ano ba? Okay, we can settle this. Okay, welcome to, We can to Okay, settle this. okay, we can settle this. we come to deal, Ha? we come to deal, Ha? Ha? Deal daw, deal. Otro. Ayaw katawa. welcome. Okay, we can settle this. Okay, na We okay. can Settle this. Settle this. settle this. Sige, otro. Action. We can settle this. Dili, ina. Okay, we can settle this. Kan, Yan Sige. na, kamot. we can settle this. Okay, we can settle this. Sige, Dan. Action. Okay, welcome to settle this. Okay, very good. Unya, unsa may sunod ato alis. Kapitan, no, unsan mo to yung- Wala problema na. Okay naman kulo Oh, na mga magsipot ay, ta. sa buto na nato na. Wait a minute. Uy, si Superman. Hindi mo ko Superman. Nag-order ko og helmet. Naabot sa ko kaldero. Kaldero? Oh, kaldero pag nga oh. Kitsa mo na-deliveran eh. Rider. Explain ako, Superman. Explain ko. Ano man eh? Yang gikuha. Ano man Superman? Superman, inani man eh Superman.
iyahan ang order Superman. Unya, pag order niya, ikaw ako nag-deliver. Unya, sa ako man siya masuko Superman. Dili man ko, kisa lagi nag-deliver ini. Ako nag-deliver lagi, ana. Ikaw lagi mo'y... Pagkiro mo ba? Magic. Agoy, patay Kapitan na. pa sa kaya. Kapitan. Kapitan mo ini kap. May kaliro ni kap. Okay ra kaliro kap. Nga limpyo. Namamawag na ako sa akong asawa. Cut the cameras. Oh! Daon malabo niyo. Dan. You can return that anytime. Oh, dito to kami storya siya. You can return that anytime. Kusga. Return. You can return anytime. You can return anytime. Okay, very good. Isa may mo return nito. Ako yung nasa kuwan eh. Pero, oh, Kana basta na. duha na ka mo akong asawa pa rin na ako. Ha? Pagkalikat kay ulan. Saan pamili ka mo pa rin? Oh, Pagkalikat kay ulan. kagwapo kayo. Hindi kayo nga na yung style. Ibantay niyo kay gusto ko kayo nga na yung style na yun. Helmet. Taksing ko mil itong helmet ako ng kaliro. Okay na tanag. Huwag ako pali ang kaliro. Kaya na lang magtapan ng tulo. Siya na kutugan ng kaliro. Nagkaroon sa pagtawag na pagmamahal na ako sa kasawa. Mahal na ako sa kasawa. Mahal na ako sa kasawa. I wanna taste of your freedom. A straight shot to the system. Please to be a victim. Now I finally elevated. Nothing could touch me. Flashlight, hit that soul reload. Night ride, I'll take any road. I'm